i-flex na ko ninyo guys ang mga anindot nga mga bulak. Air elephant. Mga gwapo nga bulak, mga big leaves. Flex ako ninyo guys. Namulak na siya guys. Ang pinakamahal na ko nga bulak. Pinakamahal, ear elephant. Nara guys. Kinusay na ear elephant diha. Namulak na ba ang iyong ear elephant? Ako swerte kay ko kay namulak na gyud siya. Courtesy of Ma'am Merilus Villa importante. Thank you ma'am sa imong bulak nga gihatag na mulak na. Muna ako ang mga big leaves nga mga flowers. Init na siya guys. Wow kayo siya. Mga gwapa kayo sa mga flowers. Ito mga violet na flowers. Beautiful orchids. Oh, namulak siya. Beautiful kayo. Yellow color. Tuloy isa ano